Biblia, ayaw unaha ang mga butang, unaha ang imong Ginoo. Kaya kung unahon nimo yung mga butang, babiyaan nimo ang Ginoo. Pero kung unahon nimo ang Ginoo, ang tanan nimo kinahanglan, gusto mo siya. Ganahan ko ng illustration ginagamit sa usa sa amigo nga pastor. Buta na to ang suga, o ang kahayat, mao ang Ginoo. O ang akong anino, mao ang mga butang na akong ginapangita sa akong kinabuhi. Sa atong storya, mga lalaki, kaya kapangita siya o bumba. Tanawin niyo ha? Kung sundo na to ang ako ang anino, makukta na ko akong anino? Makukta na ko dili. Muabot ang panahon na maabta na ko akong anino, makukta na ko? No. Unya, ang salita po na ko. Kapalayo ko sa Ginoo, palayo ko sa kahayat. Pero tanawan ninyo, kung itong buhaton. Dahil itong kahayat, nato diri sa akong anino. Nasa akong likod. Okay. Unahan ako ang padulong ko sa kahayat, isa may tapos sa akong anino. Sunod na. That is Matthew 6:33. Seek first the kingdom of God, and all these things will be added unto you. Unaha ang Ginoo, musunod na sila. Kapangita mo bana. Wala mo'y bana. Sa inyong edad, nilapas na sa kalendaryo. Unaha ang Ginoo. Unaha ang Ginoo. Musunod na. Kung plano na sa Ginoo para nimo ihatag na niya. Panudahan kayo mga tao. Sige, pangita ang bana. Maminyo rin. Gusto na yung maminyo. Kapag kaminyo nila yung ay, ibalong pala kung ang muna ng maminyo at pag wala na lang. Daghan sa mga buta. Katong huna-huna na mo'y makahatag nato kalipay, na mo'y galayo nato sa Ginoo sa katapusan wala kay. Unang-unaha ang Ginoo, kaya ang imong tanan kinahanglan